Mayong Pasko kanatong tanan. Mayong Pasko sa inyo ng mga silingan. No, ingnan yung tapad. Merry Christmas pod. Oy. Merry Christmas. Karo sa ulog na gyud kita sa atong gipangandaman sa siyam ka mga adlaw, siyam nga kagabhion, siyam nga kaadlawon, uman sa atong pagsigi og bilar-bilar o puwaw-puwaw kita. Pero ang atong pagbilar, pagpuwaw nato is worth nga naman kay ang birth of Jesus is worth preparing for. Paras po nato no kana mga special events sa atong kinabuhi is worth preparing. Kita gani ato ganing gipangandaman ang mga special events, special dates sa atong kinabuhi unsa pa kaha ang special date event moment sa kinabuhi sa atong manunubo sa atong kaluwasan. Mo na nga kita nga mga Katoliko magsige gyud tag celebrate og Christmas. Nya ang una gyud nana nga atong paminawon, naminaw man ta sa atong ebanghelyo. Miingon sa atong ebanghelyo karon nga ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. Kung atong balikan ang atong mga pamalandong, ang atong mga gibasa nga mga Gospels, sugod ni atong Misa de Gallo or Simbang Gabi, nagbasa kita nitong Pitsa 17, mahitungod sa kagikan ni Hesukristo, atong manunubos. Si San Mateo, ang iyang genealogy, iyang gitrace nga kining natao nga Jesus mao ang katumanan sa saad sa Dios ngadto kang Abraham, ngadto kang David. Unya kang San Lucas iyang gitrace nga kining si Jesus mao ang katumanan sa saad sa Dios ngadto kang Adan o kang Eva sa dihang sila nahulog sa sala. Ang Dios nagsaad nga magpadala siya sa manunubos nga maoy mubuntog sa gahom sa dautan o muluwas sa katawhan nga nahulog sa sala. Si San Juan, ang atong gospel karon, iyang gitrace back nga kining Jesus nga atong gisaulog nga natawo uban kanato mipuyo. Kini siya nagsugod dili lamang sa tawhanon nga mga kaliwatan kundi ang iyang sinugdanan sukad pa sa wala pay kalibutan. So eternity, from eternity ang kagikan sa atong manunubos natong gisaulog ang iyang pagkatao. Mingon sa San Juan, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. So before creation naa na ang word, naa na ang pulong. O kining pulong uban sa Dios, kuyog siya sa Dios, wa pay nabuhat. We can start counting time when there is creation already, but before creation there is no calculation of time because it is eternity. So kung eternity, no time. Apan sa pagsugod pagbuhat sa kalibutan, time calculation begins. Diya karon tanaw na to nga kining pulong diha na sa wa pabuhatan ang kalibutan. Kining maong pulong uban sa Dios o kining maong pulong Dios. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Sukad pa kayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Onya pinaagi kaniya nga mao ang pulong ang Dios, gibuhat niya ang tibuok kalibutan, makita o dili mga makita nga mga butang. Mo na kung mubalik ta sa Genesis, ang giingon kanato sa Genesis on sa may kuan, on sa may gitulti kanato, gibuhat sa Dios ang kalibutan. Og mulitok lamang ang Dios. Iniglitok on sa may imong litokon, pulong. Og ang pulong paglitok niya may pananglitan nga let there be light og mitungha ang kahayag nga let there be seas, waters, mutungha ang mga tubig ang kadagatan. Mao nay gisulti nga gibuhat sa Dios Amahan ang kalibutan pinaagi sa pulong og miingon kanato si San Juan nga kining maong pulong diha na uban sa Dios. Kung wala kini siya uban sa Dios, walay ilitok nga pulong ang atong Dios Amahan. O kay anaa na siya nilitok ang Amahan og mga pulong og mitungha kini og miingon si San Juan,
walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. So iya karon nga gipadayag kanato ang dakong misteryo nga kanidi ang atong gi-celebrate nga Jesus nga natawo ana-ana sa wala pa buhata ang kalibutan. Kuyog siya sa Dios, siya usab Dios, og ang tanang mga binuhat makita o dili makita, binuhat nabuhat sa Dios, pinaagi kaniya nga mao ang pulong. Unya ang misteryo kay ang pulong pagtan-aw niya sa tao nga ang tao nagkadaiya, ang tao nagkaguliyang. Ngano kining nagkaguliyang tungod kay kini ang bunga sa sala nga misulod sa kalibutan. Kay kining kalibutan nga gihimo sa Ginoo perfect. Perfect. Mo bitaw nga sa creation story, pag-abot sa ikaunom nga adlaw, gibuhat sa Dios ang tao after He created everything in order. After He created perfectly everything that is in this world, visible by our naked eyes or not visible. Kunya, pagkahuman, nakita niya nga perfect na tanan, naana ang tao nga mag-atiman sa kalibutan, nakita niya nga sakto na, wala na gikinahanglan, everything is perfect. Og ang Dios mi pahulay. Kaya nga mi pahulay, wala na sa gitrabaho kay everything is perfect. Apan ang kaalaban, ang dautan, naningkamot sa pagguba, pagguba sa kalibutan nga perfect, sa kalibutan nga walay sala, kaya ang gi-insert, gisok-sok niya ang sala nining kalibutana. Ang bunga sa sala, panag-away, gera, dinautay, corruption, pinatyanay, kanang way panagsabot, pagdumot, kaligot-got, ug uban pa, mao ni ang bunga sa sala. Mao nang kita manuntana, gihimo ta sa Ginoo nga perfect, di ba? Gihimo ta sa Ginoo nga sama sa iyang gagway. And God is a perfect God. Ikaw ug ako gihimo ta nga sama kaniya. Walay sala, perfect. Apan nakasala tungod sa kalaban nga naningkamot nga magguba ang plano sa Ginoo. Pero wa man gyud na maguba. Ang tao nahulog sa sala, apan ang plano sa Ginoo wala gyud maguba kay giluwas man niya ang tao. Nagsaad siya og kaluwasan. So, kini karon si San Juan iyang gitrace nga ang atong gisaulog nga birth of Jesus kana siya nagsugod before creation. Kana siya ana-ana before creation. Unya adto ta sa Salmo 90 verses 1 and 2. Kinsa may ana-ana sa wala pa buhata ang kalibutan. It's only God. God is the only one who existed before creation of the world. Everything that we see and everything that we cannot see by our naked eyes, these things existed when God created them. But who existed before creation? It's only God. Og mingon diri sa wala pay nabuhat. So before creation, ang pulong diha na. The Word is already there. Unya, ang pulong uban sa Dios, He is with God. Og ang pulong Dios, and the Word Himself is God. Unya karon kining maong pulong wala nagpabilin didto sa iyang kahimtang, kundi siya mikanaog og miingon si San Juan, ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. Ngano unsay hinungdan tungod kay ang Dios naluoy. Kay ang kinaiya nature, the very nature of God is mercy. So kung mauni, naluoy ang Dios sa iyang katawhan, mao nga ang Dios mipadala sa iyang bugtong anak ang pulong og nahimong tao. Diha pinaagi kang Santa Maria, nahimong tao ang pulong sa Dios. Og nahimo siyang konkreto, ang pulong sa Dios dili idea, ang pulong sa Dios dili usa ka concept, kundili ang pulong sa Dios nahimong usa ka konkreto. Nakita matud pa diri ni San Juan nga nakita nila ang iyang himaya.
Nakita ang himaya, nadungog ang iyang gisulti, nahikap nila ang Dios nga nahimong tao. Nga buot ipasabot kining atong celebration usa ka pagsaulog sa dakong misteryo sa inkarnasyon. Ang inkarnasyon mao kanang terminolohiya nga gigamit nato aron ipadayag nga ang Dios nagpakatao. O sa pagpakatao sa Dios, adunay iyang nanay, si Santa Maria. O kanang pagpakatao sa Dios, ang tuyo, ang ipasinati kanato, ang kinaiya sa Dios, the merciful Father. Mao na nga moingon si Jesus, walay nakaila sa amahan, gawas sa anak. Kay matod pa sa atong ebanghelyo, wala pa gayon tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, mao'y nagpaila kaniya. Kay it's only the Son, it's only God the Son who knows God the Father. Busa kining Dios nga anak, pag abot niya nganhi, iyang gipadayag kanato ang amahan. So si Jesus miingon, walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug niadtong buot sa anak nga makaila sa amahan. Praise the Lord, ipadayag kanato ni Jesus o kita nakaila sa amahan. Ngano man tungod kay gipadayag ni Jesus kanato. O kung mao kini ang atong kasaulugan sa Pasko, mao'y dako nga pagdawat sa kamatuoran. Ang ubang mga Kristiyanos, they don't celebrate Christmas. Maybe they have their own reasons, but for Catholics, we celebrate Christmas every year. Kung pwede palang gani, every month ato isaulog ang Christmas. Pero we celebrate this every year. Ngano di ay? We believe that the promise of God had been fulfilled. Kaduha, we believe that the Word of God was made flesh. Ikatulo, we believe that this Word of God who lived with us, among us, is concrete, dili concept, kundi concrete reality sa kinabuhi. Kung mao kini nga kining tao, kining Jesus nga natao, kining Jesus nga Dios, apan karon nahimong tao, wala mawad-i sa iyang pagka-Dios. Hinuon ang iyang pagka-Dios midawat og lain nga nature. Midawat og lain nga nature, the human nature. Mo na nga si Jesus is true God and true human. O kay ang Dios nahimong tinuod nga tao, ang Dios makasabot sa imo, makasabot sa ako, makasabot natong tanan. God is not far away. God is not somewhere there, but God is among us. Ang Dios mipuyo uban kanato. O kini nga Dios tungod kay si Jesus, Dios, bisan layo ka, bisan ang imong nagipuy-an layo sa iya, distansya kaayo, bisan niya kita karon dinhi, apan ang Dios nga niya uban kanato nakadungog sa imong pag-ampo. Ang Dios nga ania uban kanato by virtue of His being God, He knows what is your heart's content. He knows what your mind imagine for your future. He knows what your mouth had spoken for your prayers. He knows that. He hears that. Nga naman, kining nataw nga bata, dili lang tao ra, kundili Dios kini nga nagpaka-tao. Sa iyang pagkatao, konkreto nga tao, parehas nato, pinaagi siyang pagkatawhanon, iyang gipasinati kanato ang Dios nung mga panalangin. Mo na nga giingon kanato sa ebanghelyo nga gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Praise the Lord. Kitagaan ta sa walay puas nga panalangin pinaagi kang Kristo. Ang balaod gihatag pinaagi kang Moises, apan ang grasya o ang kamatuoran miabot pinaagi kang Jesucristo. Kanang atong gi-celebrate diay, the purpose of this celebration is natok atong mituota sa promise sa Ginoo, unya mituota nga ang pulong nahimong tao, unya siya mipuyo uban nato aron ipasinati kanato kinsa ang amahan ug unsa ang kinaiya sa Dios, o pinaagi kaniya nga natawo nga atong gi-celebrate ang iyang pagkatawo ning adlaw. Ang panalangin sa Dios gihatag kanato sa walay puas.
Buti pasabot, walay undang nga panalangin. Ikaw ug ako walay undang nga panalangin nga gihatag kanato sa Ginoo. Moagi tag kalisod apan gipanalanginan gihapon. Moagi tag balatian apan gipanalanginan gihapon. Usahay moagi tag panag-away apan gipanalanginan gihapon. Kay matud pa sa balang kasulatan, pinaagi kang Kristo, gibukbo gihatag kanato sa Dios ang walay puas nga panalangin. So praise the Lord yun kaayo kay kining maong Christmas, kining maong birth of Jesus, nag-remind nato ang iyang pagkatao nagdala og daghang panalangin. O kining maong panalangin dili limitado, kundi unlimited blessings. Kining maong panalangin dili mo undang. Kining maong panalangin walay utlanan. Kining maong panalangin unlimited bottomless blessings of God. So mao nga ang Christmas always jud na magpahinumdom nato nining mga misteryo na atong gisaulog. God came to bless us abundantly, and His blessings has no end. Walay utlanan. Musa mutuotan, musalig ta, mangayo kita kang Jesus nga nagpagkatao, nga ang iyang pagkatao ug ang iyang pagpupuyo uban kanato, every day we are blessed in many different ways. Small ones, big ones, ug uban pa nga pamaagi. God continue to bless us every day. Kaya ang iyang panalangin gibubo, ang walay puas niyang panalangin gihatag, pinaagi kang Kristo. Busa manindog kita